Gipangpusasan sa mga pulis sa CIDG o ubang unit sa PNP sa Caraga Region ang mga miyembro sa Grupong Federal Tribal Government of the Philippines human giserve ang warrant of arrest ngadto kanila Huwebes sa buntag Pebrero 20. 23 ang naaresto, 9 ka mga menor de edad ang na-rescue sa mga pulis ug CSWD. Usa sa mga gidakop ang leader sa grupo nga giila sa PNP CIDG nga si JORGETO SANTISAS nga mas naila sa tawag nga DATU ADLAW o Lourdes Infante sa Purok 5 Barangay Sabang, Surigao City. Nakakumpiska sa mga pulis og daghang hinagiban nga iyaha sa grupo. Ang warrant of arrest gi-issue ni Judge Maureen Feliza Chua, presiding judge sa Municipal Trial Court in Cities, Branch 2 sa Surigao City, tungod sa kasong usurpation of authority ubos sa Article 177 sa Revised Penal Code. Adunay girekomendang piyansa sa kasong 30,000 pesos alang sa temporaryong kagawasan sa mga suspect. Ang operasyon base sa uplan pagtugi sa CIDG. Kahinumduman nga ang grupo ni DATU ADLAW ang responsable sa pagpang-padlock sa pipila ka mga business establishment sa Surigao City sa milabay nga bulan. Gideklara sa National Commission on Indigenous Peoples kon NCIP nga dili lehitimong miyembro sa tribo ang grupo ni JORGETO SANTISAS alias DATU ADLAW. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!